Okay mga idol, so mana nato plaster ang iyahang kuan, magneto. Then atong testingan ang iyahang kuan, kurente. Kung sakto ba ato ang modify sa stator coil. Okay kuno sir, ikrang kuno sir. So magtesting mo ani mga idol, body ground ang usa ka test light. Dayon ang pikas TL ari sa wire nga ato ang giputol sa yellow puti. Dayon ikrang aron mahibaw-an. Sige krang. Okay, wala. Then pikas. Sige. Okay, wala gihapon. So moto ang ato ang primero nga check. Ikaduha na to nga check, wire to wire. So ang pikas, ang clip sa test light, i-clip na to sa wire nga atong giputol color yellow. Then ang pikas TL sa test light ato ibutang sa pikas wire color puti. So pwede ra makabali-bali mga idol no, wala ni siya polarity. Kung musiga ni siya mga idol, but pasabot goods ang ato ang modification sa iyahang stator coil. Okay, so crank ko na sir. Okay. Okay, so kusog kayo ni siga mga idol no. Bot pasabot okay ang iyahang modify sa stator coil. Okay, so please like and subscribe my YouTube channel, Bisdak Motorcycle Wiring Tutorial mga idol, para sa daghan pang mga video nga atong i-upload, makuhaan ninyo og idea. Okay, so daghang salamat og amping sa pagwiring mga idol.